Sa makausap pa, may buntag sa tanan. Sa usa ka may buntag, kay maayo na ang atong panahon. So, ang atong tema karon, mianhi siya aron ipadayag ang iyang imaya sa kalibutan. He came to reveal His glory to the world. So, unsa ang atong panglantaw sa pulong himaya or glory? What does glory means to us? What does glory mean to us? So, kung tanaw na to sa atong mga gadget, so makita na to diha nga ang meaning sa glory is praise, honor, or distinction extended by common consent. Sa Tagalog, kaluwalhatian. Sa Bisaya, himaya. Himaya, pagdaig o pasidungog. So miyanhi siya aron ipadayag ang iyang himaya sa kalibutan. Tungod sa iyang pagsunod sa kabuton sa iyang amahan, nga ato usab nga nahimong amahan nga to sa langit pinagi kang Ginoong Kristo napadayag ang iyang himaya sa kalibutan. Obedience. O dili kay pag-obey. Kung obedience, pag-istorya tag obedience, daghan na mga related nga mga virtues bahin sa pagsugot o pag-obey. Og tungod ini His name above all names, that every knee shall bow, every tongue confess that Jesus is Lord. This is the fruit of His obedience to the Father. So dako kayong kahimuan ang atong pagsunod. Pagsunod nga kinasing-kasing, dili pagsunod nga napugos, dili pagsunod nga nakompromiso ta, kundili pagsugot nga adunay kalipay sulod sa atong kasing-kasing. So mo nang gitabag og kining organic, basta organic nga pagsugot, kanang dili pinugos ba. Sa atong tawhanong paglantaw, kay tawhanon ta, makadawat ba ang usa ka tawo og pagdaig og pasidungog tungod sa iyang kagahig ulo? Masidumpakon og pagka-rebelyoso? So dili gyud. So ex gina kanunay. Sa mga bata nakahibalo nga dili gina angayan isip usa ka Kristiyano. So moadto ta karon sa atong unang pagbasa sa Exodo 24 verse 12 to 18. When the Lord said to Moses, "Come up the mountain to me, and while you are here, I will give you the 2 stone tablets, which contain all the laws that I have written for the instructions of the people." So pag-ingon sa Ginoo nga tungas dinhi sa balaang bukid, what did Moses sa may gibuhat ni Moses sa dihang gitawag siya sa Ginoo? So did Moses obey the Lord or obey God? So yes, he climbed to Mount Zion and stayed there for 40 days and 40 nights. So daghan ti alimbaw ni Moises ning panahon na kay 40 days sobra man sa bulan. So di niya mataog po na ang rasyon niya sulod sa 40 ka adlaw, 40 ka gabi.
kung siya ra no na may pangabaga. But the thing is sacrifice. Nagsakripisyo si Moises. Moses soaked himself in the presence of God to become spiritually strong in preparation for his great duty for the people of God. So in every duty nga pagkahimuon sa usa ka Kristohanon, unahon gyud ang kini ang pagpalig-on sa atong kaugalingon. In line sa gibuhat ni Ginoong Kristo, diya tumabasa sa Mateo 4. Before sa iyang ministry human, siya gibunyagan ni John the Baptist, nga gidala siya sa Espiritu Santo ngadto sa kamingawan aron tintalon o gihapon nagpuasa siya sulod sa 40 ka adlaw ug 40 ka gabi. Kumanini gitintal siya sa yawa sa tanang paagi apan wala giyoy napala ang yawa. Bukyatan na ng mga tricks nga gipakita sa yawa ngadto kaniya. So sa atong hunahuna kini si Moises ngayang pinili aron magpahigawas sa iyang katawhan nga nolipon sa Ehipto. Si Ginoong Kristo ngayang bugtong anak nga maoy muluwas sa iyang katawhan. Iyang gi-require sa pagpuasa ug pag-ampo para mahimong magmadaugon sa tanang nilang pagabuhaton. So bisan ang iyang mga piniling katawhan, pinalangga nga mga katawhan, pinalagang anak, iyang gi-require nga kini ang spend ug adlaw diha sa pag-ampo. Dili instant nga isa lang kalihans lig-o na ka. Isa lang kalihans sa atong bispo, lig-o na, di na matarog. Or isa lang ka pagpanguros, strong na. Or isa lang kahuyok, lig-o na ta. So dili nga na ang pamaagi sa Ginoo. Taas nga proseso. It takes a long preparation. Tungod kay long preparation man, it needs perseverance and humility. So mo gini, di kita makalahutay sa taas nga pagpreparar kung wala tay kini ang pagpadayon o kining pagkamapayubsanon. Sa atong paghimo nini atong mabati nga Ginoo nag-uban kanato. So sa dihang mo spenta og panahon diha sa Ginoo, atong ma-feel ang pabor sa Ginoo. Atong masinati ang kagamhanan sa Ginoo dinhi sa atong kinabuhi. Mabati nato ang pabor sa Ginoo kanunay dapig kanato. Dili ta pasagdan sa Ginoo kung ato ning pagabuhaton. Kita mismo makasinati sa pamaagi sa Ginoo sa atong kinabuhi. So, kinahanglan nga mag-engage ta niini. Kay sayang ang atong pagkakristohanon kung taman lang ta sa kaniang maghisgot sa uban ba. Katubito si kuan, buutan kito. Dito kabalaka. Madasigon. How about sa atong kinabuhi? Kinahanglan atong himuon ang atong kaugalingon nga ihimplo sa uban. Dili manasala nga nang magkuwanta og laing tao. But ato usab kinahanglan masinati ang himaya sa Ginoo sa atong kinabuhi. Mahimutang mga madaugon og magmalampuson sa tanan nato nga pagabuhaton tungod sa atong pagsalig sa Ginoo. Resulta sa atong pakigrelasyon kaniya diha sa atong mga pagampo.
So pag-ampo gyud dili gyud mabulag ang pagka mainampuon sa usa ka Kristohanon. Aron kita mismo makastan sa kaayo sa Ginoo. Kung atong masinati ang kaayo sa Ginoo, mag-anam kalig-on ang atong pagsalig kaniya. Taliwala sa pagkuso-kuso sa mga problema, ang Ginoo sa kanunay maghatag kanato sa kalinaw. Kalinaw sa hunahuna o kasing-kasing. Nga bisan tuod og naata sa kining problema, makapahiyom gihapon ta sa atong isig ka magtotoo. Murag way problema ba? Sige lang smile. Lang gitawag ng ginay kini ang kanta nga tawanan mo ang iyong problema. So makahimutan niya na kung ang Ginoo maoy sentro sa atong kinabuhi. Na ay problema, pero ang Ginoo maoy mo patigbabaw sa atong mga problema. So wala mang tao nga walay problema, pero usa lang gyud ang solusyon niya na atong ipalabaw ang Ginoo sa atong mga problema. Mao nga sa atong second reading, nagaisgot kini sa eyewitnesses of Christ's glory. Sa atong second reading ganina, nasa ito ganina, kwanto, dito 1 Peter, but 2 Peter. So in second sentence of our verse 16, our second reading says, with our own eyes, we saw His greatness. So sila mismo, mga apostoles, nakakita o naka-witness, nakadungog sa tingog gikan sa langit. We were there when He was given honor and glory to God the Father. So sila mismo, dili tanan, bisan ganit sa mga tinun-an, dili tanan ng mga tinun-an ni Kristo nga naka-witness. Kulura sila. Si Pedro, si James, o si John magsuon ang naka-witness sa maong panghitabo. When the voice came to him from the supreme glory, saying, "This is my own dear Son, with whom I am pleased." So muni ang ilang nabati dito sa bukid. Nga ilang giadtuan. Isip pa nga Kristohanon. Makasinati gyud unta ta kanunay sa kaayo sa Ginoo. Naay mga sitwasyon o problema nga makaingon ta nga mangambuta yun sa nato pagpakalabang ni atong problemaha o yun sa nato pagsulbad. Kay sa atong kaugalingong pagtan-aw, paglantaw, murag imposible yun nga ato ning ma-surpass or malagpasan. Apat tungod sa grasya sa Ginoo ato gihapong na-overcome. So this is the work of God. Basta ato lang yun buhaton ang kabubuton sa Ginoo. So walay imposible gid sa Ginoo. Kita lang yun ang limita sa Ginoo sa pagpamuhat sa atong kinabuhi base ra pod sa atong pagtuo. Kung dili igo ang atong pagtuo, munang sometimes magduda nata nga tinuod ba gid ang Ginoo. But nara gid sa atong hunahuna kaya ang mga saad sa Ginoo dili bakak. With our obedience with God, nagyoy kabag-uhan sa atong kinabuhi. Kung kita lang yun magsunod sa kabubuton sa Ginoo, nagyoy kabag-uhan sa atong kinabuhi. Dili kita magpabilin nga ignorante diha sa magpagtulunan sa Dios. In line sa atong gospel karon, ang pagkausap sa panagway sa atong Ginoong Hesukristo nga misanag kini sama sa adlaw ug ang bisti hayag sa kaputi. So unsa may implication ini sa atong kinabuhi? Kining pagkausap sa panagway sa Dios. Magpabilin na ba nga ay ganahan ang gudang Ginoo? Unsa may atong di bali response nining ebanghelyo. So kung kita tinuray lang yun
nga nagkinabuhi nga subay sa kabubuton sa Dios mahimong musanag usab kita, mahimutang will known diya sa lugar asa tanang puyo, will known ta sa atong pagkakita nga mudan-ag ang kahayag sa atong kaayo ngadto sa uban. Kung atong kinabuhi ang pulong sa Ginoo, mo resulta kana diha sa atong mga gawi o sa atong mga siltihan. Mahimutang panag-ingnan sa uban. Apan kung Kristohanon ta nga Kristohanon sa ngalan lang, so walay pagpag-o sa kinabuhi, walay pagpugong sa kaugalingon, wala gihapoy pagtagad sa uban. O maila gihapon ta nga Kristohanon, maila gihapon nga Kristohanon pero gahi. So na mga Kristohanon nga gahi, kulang sa pagtuo o wala kay pagtuo. So sa ngalan naman ang Kristohanon. Sama sa succeeding verse atong gospel karon, nga giayo ni Jesus ang bata nga giyawaan, nga ang mga tinun-an ni Jesus wala makahimo sa pagpagawas sa yawa nga diya sa bata. So makaingon batang asa man ka ang kulang sa pagtuo niadtong duha, ang bata o kining amahan o kining mga tinun-an ni Jesus. Asa man kadadto nilang kulang sa pagtuo. So ang tubag, saktong tubag atong makita diya sa verse 20 sa atong paghuman sa atong gospel karon. Na si Jesus mingon, tungod kay kulang man kamog igong o kay kulang man kamog pagtuo o tungod kay wala man kamoy igong pagtuo. So kinsa may iyang gisultihan ini? So ang iyang mga tinun-an. So pagtuo, ang pagsunod sa kabubuton sa Dios idubanan sa pagtuo. Mao kini ang angayan nga pagabuhaton isip mga Kristohanon. Ato makita nga bisan iyang mga handpick nga mga tinun-an ni Jesus, naka-witness sa milagro iyang gihimo, nagihapoy kulang sa pagtuo. Tingali, makaingon ta nga kulang manggalay sila sa pagtuo nga uban-uban sila kanunay sa Ginoo. Kita pa kaha. So atong subay pod nga sa dihang uban pa sa mga tinun-an si Jesus, wala pa man gipadala ang manlalaban nga mao ang Espiritu Santo. Wala pa man sila adto sa langit. So tingali awat-awat na itong ila. Wala pa kini ang kuan ba? Tinuuray. Pero sa dihang mikayap na siya sa langit, gipadala na ang maong manlalaban. Mao ang Espiritu Santo. O tungod dini, napuno sila sa Espiritu Santo o nagmadasigon, nagmaisugon pagwali sa mayong balita. Ingon man sa paghingilin sa mga yawa o pag-ayo sa mga masakiton. Kita karon nga gipatikan na sa Espiritu Santo diha sa atong pagbautismo o nakabati kita sa pulong sukad pa sa atong pagkabata o kulang gihapon sa pagtuo. So ang tinuod, daragit gihapon nato ang pagpili, because God has given us the free will sa pagpili, sa pagdawat o pagsalikway. Naragit sa atong kasing-kasing kung ato bang i-absorb
ang mga pulong sa Ginoo, or ato ra ba kang gipili-pili nga atong i-absorb ang pulong sa Ginoo. Atong pilion, i-absorb ito ng mga saad sa Ginoo. Murag pabor nato, pero kanang mga buluhaton sa Ginoo, atong mga obligasyon dili kay nato i-aplikar sa atong kinabuhi. So tanan mga pagtulunan importante sa atong kinabuhi. But we should always remember that Jesus came to reveal His glory to the world. Humana niya gipakita ang iyang himaya sa kalibutan. Ang iyang mga tinun-an, humana usab magpakita sa iyang himaya sa kalibutan. Now, it is our turn to reveal His glory to the world. Sa atong nabasa, sa atong mga nabasa, bahin sa mga nahimong santos, wala gayoy isa nga nahimong santos nga wala niagi og pag-antos. Usag-usa kanato anaa gyud ang alantoson. So ato na gining dawaton ang alantoson. Kay makristohanon ka o dili kristohanon, nagyapoy pag-antos. Natural ra gyud sa mga kristohanon ang kining mga alantoson. But God give us the assurance nga makapadayon ta in the midst of our problems, because the Holy Spirit is always in touch with us. So kanunay uban kanunay kanato ang Ginoo. Muna nga itong isaulog ang Pasko nga ang Ginoo uban kanunay kanato. Intiro tuig ang Ginoo kanunay uban kanato. Apan usahay malimtan nato nga uban day nato ang Ginoo. Mabalakag gihapon ta sa atong kinabuhi tungod kay natabunan ta sa problema. So muni ang angay natong ikang care kay kung matabunan ta niini, dili mo sidlak ang himaya sa Ginoo sa atong kinabuhi. So muning atong kinahanglan nga hatagan og panahon. Nakahibalo naman kita kung unsaon pagbuntog ang atong mga problema. Unsaon nga kita mahimong magmanaugon sama sa gibuhat ni Moises ug bisan pa man sa atong Ginoong Kristo, bisag anak siya sa Dios, apan mainampuon siya. Kita usab diya sa atong tagsa-tagsa kagalingon, kinahanglan magmainampuon usab kita para kita mahimong lig-on diya sa Espiritu. Kay kanunay ang Espiritu sa Ginoo sa atong kinabuhi. Ang ato lang giunsa nato ni pag-atiman, giunsa nato ni kamahimong healthy ang Espiritu sa Ginoo nga iyang gihatag sa matag usa kanato. Pagtuo mao gyud atong sigurohon sa atong kinabuhi. Unsa man gyud kining pagtuo? Ganong importante mangid kay ni sa atong kinabuhi ang pagtuo. Atong mabasa diya sa Hebrehanon. May tungod sa pagtuo, Hebrehanon 11. Ang kahulugan sa pagtuo nga may kasiguruhan kita sa mga butang nga atong gilauman o dili makita. Ganong importante man kini. Sa verse 2, pinaagi sa pagtuo ang mga tao sa karaang panahon gikahimut-an sa Dios. So dili gid mahimuot ang Ginoo kung kulang ta og pagtuo. So kinahanglan nga kuan gid kining full concentrate gid ang atong pagtuo sa Ginoo. Tungod kay diha lang sa pagtuo atong mahimaya ang Ginoo. So kanunay ang Espiritu Santo nag-uban kanato, nagpagaan sa atong mga struggles o nagdala ngadto sa kadaugan. O pinaagi niini ato usab mapadayag ang himaya sa Dios sa atong kinabuhi. Nga atong mahuptan nga kita maoy mga kahayag
sa kalibutan sama kang Ginoong Kristo nga misanag ang iyang kahayag. Kita usab kinahanglan musanag ang atong pagkakristohanon diya sa atong matag komunidad. So may buntag sa tan mao kini ang ebanghelyo. Yang yung trans